Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa atong mga kaparian o mga religious men and women dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ato gayod nga ipasigarbo ang ato nga mga kaparian, mga madre o mga religious men dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ipasigarbo tungod kay mga buutan o mga matinud-anon ang atong mga kaparian kana tungod usab sa inyong mga pag-ampo alang kanila. Busa iampo yun nato ang atong mga kaparian. Gani ugma pitsa 17 malipayon kita nga adunay usa ka diakono nga ordinahan pagkapari didto sa Calamba, Misamis Occidental sa alas 9:30 sa kabuntagon, ugma Pebrero 17. Ordinahan pagkapari si Reverendo Kelly James Suwan Puyod. Busa ato siyang iampo sa mga atong iampo usab ang ato nga mga kaparian. Karon ning adlaw, Lunes, Pebrero 16, ako di ay nga pahalipay ngadto ni Reverendo Padre Michael Sinugbuhan atol sa iyang ikalima ka tuig nga anibersaryo sa pagkapari. Busa ngadto ni Reverendo Padre Michael Sinugbuhan, happy Presbyteral Ordination Anniversary nining maong adlaw. Ako sayod nga ikaw nagmatinud-anon padayon sa imong pagkapari. Pagampo gayon aron dili ikaw mahulog sa tentasyon. Hinumdumi nga ang imong mga ginikanan nagmalipayon nga ikaw nahimong pari. Labi na gayud ang Archdiocese sa Osamis. Apan kinahanglan sa kapari nga siya magmaampuon. Dili tungod kay nagkinahanglan niini ang Ginoo, kundi kita ang nagkinahanglan niini aron danagan kita sa ato nga pagabuhaton. Atong iampo ang atong katawhan, ang mga seminarista din ikaw na assign ina sa St. John Paul II College Seminary, isip spiritual director o kining Dean of Studies sa maong nga seminaryo. Malipayon kayo ako tungod kay ikaw mihimo gayud sa pag-eskwela sa filosofiya. Miadto ikaw sa Roma aron mo eskwela aron mamahimong licentiate in philosophy. Busa ngadto ni Father Michael Sinugbuhan, congratulations on your 5th anniversary sa imong ordination anniversary. Busa malipayon kita atong iampo ang usa ka mainiton ug malipayon nga paghalad sa kaugalingon ni Father Michael Sinugbuhan atol sa iyang pagsaulog sa iyang ordination anniversary. O ingom na usab niadtong Domingo, Pebrero 15, kagahapon, mao ang ika-56 katuig nga anibersaryo sa DXDD, ang pulpito sa kahanginan. Atog yung iampo ang maayo nga dagan sa pulpito sa kahanginan, ang DXDD. 56 na katuig, ipasabot nga kini na nahimugso niadtong Pebrero 15, 1970. Salamat sa atong mga founding fathers na binagayod si Obispo nga nahimong Arsobispo Patrick Cronin, ingon man usab si Bishop Jesus Barilla o ako sayod usab nga kini gipanguluhan usab ni Bishop Benvenido Tuntun sa iyang lami agyud kaayo sa iyang sa iyang bitawng anang kanabitawng iyang signal sa iyang kanabitawng iyang murag motto sa iyang inig sugod yun niya sulti kanang moingon bitaw na siya Introibo ad altare Dei, ipasabot sa akong pagsulod sa altar sa Ginoo. Introibo ad altare Dei. Mao nga atong iampo ang ato nga mga founding fathers, Bishop Patrick Cronin, Bishop Jesus Barilla, Bishop Benvenido Tuntun o si Archbishop Jesus Dosado. Salamat kay nila. Pebrero 15, 1970 o ika-56 katuig karon. O ang tema, nindot biya kaayo ang tema. Nga nagaingon,
56 ka tuig isip tingog sa pagtuo, panagambitay, panagpartisipasyon ug padayon sa misyon sa tuig sa yubileo. Busa salamat kaayo sa ato nga mga workers, employees dinha sa DXDD. Salamat ni Father Daryl Rosales. Isulti din si Father Daryl nako nga bishop, busy na kayo ko. Pero Father Daryl, salamat kay imo gyud na financially stabilize ang DXDD. Busa padayon lang unya paningkamuti nga ikaw makapadayon og makabisita sa DXDD. Busa ngadto sa ato nga mga employees, ngadto ni Sir Manuel Ronquillo Jr., ni Sister Wela, ngadto sa tanan padayon kamo nga magmatinud-anon sa pagpang-alagad ining atong pulpito sa kahanginan. Labaw sa tanan, akong pasalamat sa itong mga kaparian tungod kay sila gyud kada bulan, every month, gahatag gayon na sila o salapi aron masubsidize ang sweldo sa ato nga mga employees. Salamat kayo mga kaparian, kay ako man kining gisulti kanila nga tungod kay naglisod kita pag sweldo sa ato nga mga kawani sa DXDD, nagplano ako nga ako katong ibaligya o dunay usa ka pare nga miingon dili nato ibaligya kay pulpito kini sa kahanginan o sa atong pagkatawhanon dili kita makaadto sa pinakasuok nga lugar sa ato nga dakbayan, sa ato nga Archdiocese sa Osamis. Atong tabangan ang ato nga pulpito sa kahanginan, ang DXDD. Ug dito gasugod nga ang mga kaparian gahatag og monthly subsidy aron masweldoan ang mga kawani sa DXDD. Dilikta mo padayon ha. Kinang ako di ay nga hinumduman, akong pahinumduman karon Lunes petsa 16, ugma petsa 17, ordinasyon sa pagkapari ni Reverendo Kelly James Suwan Puyud ngadto sa Calamba, San Isidro Parish, Misamis Occidental. Ang kura paroko mao si Father Fernando Diding Aguilar Jr. o ang iyang kaabag mo si Father Saki Montefalcon. O ingon man usab akong pasalamat sa PPC sa ato nga kining Parish Pastoral Council dinha sa Calamba, o ingon man usab ang Finance Council dinha sa Calamba, o ingon man usab sa Pangdalaga. Usbon ko ordinasyon ugma unya ini ka Miyerkules mauna usab ang Ash Wednesday. Ugma di ay sa dili pa ko makalimot maupod ang Chinese New Year. Busa magmalipayon atong i-congratulate usab ang atong Chinese nga mga Pilipinos. Labi na gyud ako nga pahalipay usa ka wish nga usa ka Happy New Year sa mga Chinese, sa mga sila ni Godwin Leong o ingon man usab nila ni Ma'am Pati, ni Sir Godofredo o ninyong tanan nga mga Chinese Filipinos, advance Happy New Year. Karong adlaw adlong Lunes, Pebrero 16, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. May pipila ka mga Parisiyo nga miabot og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bikton si Hesus, busa gihangyo nila siya sa pagpakitag ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Nang hupaw lawom si Hesus ug miingon nganong nangita man og ilhanan kini gikan sa Dios ang mga tao nining panahona. Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita nining mga tawhana. Unya iyang gibiyaan sila og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Nindot kay sa nang atong ebanghelyo. Kada bitong ang mga Parisiyo nagduha-duha na kang Hesus. Atong hinumduman nga kini bitong pagduha-duha mao gyud ni ang makapusgay sa atong pagtuo.
Kung doon na tayo pagduha-duha, dili yun mahulma ang tibuok nato nga pagtuo. Ug sanglit, ingon man ni ana, maabot yun ang panahon nga mawala yun atong pagsalig. Muna nga, dili yun ta magduha-duha. Gisgutan yun din sa Ebanghelyo. Nya, ang mga Parisiyo, sanglit, gaduha-duha sila, mo to nga, ilang bitikon ba? Bitkon si Jesus. Ug ilang giingnan, kung tinuod kagyo nga Dios, paghimog milagro. Sanglit, ang atong Ginoo, nakakita man sa ilang nga intensyon, o busa, ang atong Ginoo, wala mo himo ni ini, kanabitaw, mabitaw, binanga, kanabitaw, kung ikaw nagtuo nga imo kining gihimo, ayaw lang sila sulti, ayaw lang og kining pangugat diha og konbenser nila nga ingon ani. Ang imong buhaton maulang nga imong ipadayon ang imong mga maayong buhat. Ang mga Parisiyo buot nga makiglantugi og mobitik kang Hesus. Og busa ang atong Ginoo wala mo himo og wala mo sugot og wala mo give in sa ila nga gipangandoy, sa ila nga gihangyo nga siya si Jesus magpakita og milagro. Kani bitang tao bitaw nga gusto lang nga makiglantugi, lisod kay na uy. Kana bitong mga tawhana kanang di na makahatag nimo og kalinaw sa imong huna-huna. Muna nga kung ang tao makiglantugi nimo kana tungod kay wala na siya mo tahod nimo ug wala na siya mo ila nga ikaw adunay kapasidad nga imong gihuptan. Muna nga kuan na lang sama nga si Jesus wala gipasagdan sila ni Jesus gali si Jesus mibiya man kanila ug mibalik ngadto sa sakayan ug mitabok sa laing ngadto sa lanaw. Naningon giday no ang atong Ginoo kay balo pud ay nga kanay bitawng moingon nga ikaw inana man ka, iyang gitalikdan ang mga tao, ang mga Parisiyo. Inani day pud gitudluan pud ta sa Ginoo nga kun doon na gyud tao nga kada mo kiglantugi nimo unya sa ilang pagkiglantugi murabag i-small ka na kinanglan nga dili nimo sila entertainon, kinanglan nga imo silang talikdan. Mo man ang gihimo ni Jesus. Gibiyaan sila og mibalik siya pagsakay sa sakayan o mitabok sa lanaw. Sa to pa nakasabot ang atong Ginoo nga wala may padulngan ang ilang pakiglantugi tungod kay ang mga Parisiyo dili man mutuon niya. Nya bisag unsaon niya sulti, sirado naman sila ug wala gyud hangin nga makasulod sa pultahan sa ilang kasing-kasing. Muna nga kung kining ikaw nga nuwati nako karon usa ka Katoliko pero sirado ka unya bisan pa kinigong pagkasirado god sa ato ba nga pagka kanang sa atong panghuna-huna tungod mo guni sa atong kinibong pride. Kini bang nagtuo bitaw ka nga ikaw ray bright pirmigon nako nang isulti muna nga kadtong sultiin niya na ninyo kanang mga tao bitaw nga uy gisgutan ka ni obispo uy kanang bitong tao ba nga nagtuo nga siya ray bright, nagtuo nga siya ray makahibalo, nya dili siya mamati sa isulti sa uban. Nya napoy uban nga bright nindot og kining isulti idea pero dili mo trabaho. Maayo ra mo suggest pero dili mo himo. Kana pod lahi na pod na nga kinaiya sa tao. Ang gisgutan dinhi sa atong ebanghelyo mao kadtong dunay intellectual pride ang mga Parisiyo nga buot makiglantugi sa atong Ginoo nya pero gusto lang sila nga mobitik sa atong Ginoo aron ilang pakasad-on ang atong Ginoo. Muna sige mo sa atong Ginoo ay nanghupaw nga atong Ginoo ug miingon nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tawo nining panahona sultihan ko kamo walay ilhanan nga ipakita nining mga tawhana. Ang atong Ginoo our Lord Jesus Christ refuses to make miracle because for the Lord sirado ang ilang panguna-una because they possess intellectual pride. Intellectual pride ipasabot nako kana bang miila ka nga ikaw ra gyud bright, miila ka nga ikaw ray nakahibalo, miila ka
nga ang uban bugo amonay dili maayo nga atog yung hinumduman nga bisan unsa ka ubos sa tao duna gyud na siya ikatampo nga panghuna-huna muna nga mao ni ang gitawag og synodality nga magkuyog ta magistoryahanay ta ug mamalandong ta ug ato nga pamation ug unsa ang kaanindot sa pagigdialog aron mo tumaw ang maayo ug insakto ug lunsay nga panghuna-huna. Hinaut unta nga ato kining mahinumduman. Una, ang mga Parisiyo gahupot og intellectual pride. Ikaduha, buot nila nga bikton si Jesus tungod kay gusto sila nga pakaulawan tingali ang atong Ginoo. Ikatulo, ang atong Ginoo wala mo surrender o wala mo give in sa ilang request. Kay alang sa Ginoo, insakto na nga sila nakadungog ug nakakita sa iyang mga gihimo. Ug busa ang atong Ginoo bibiya nila ug misakay sa sakayan ug miadto sa lain nga lugar. Hinaut-unta nga mao ni ang atong mahinumduman nga dili it is not necessary to explain everything for people who are closed, who cannot accept the ideas of others. Ato gyud ang hinumduman kanabitong tao ba nga sirado tungod kay dili mamati kay gusto siya nga siya ra kunoy nakahibalo. Nya hinaut unta nga ato ning ipaambit o ato ning hinumduman nga ang kinaiya sa atong Ginoo mao gayud nga maghimo siya unsay insakto pero dili na pud niya kining hatagan o explanation kadtong sirado na sa ilang panghuna-huna. Igsuon, ang mayong balita ang mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako diay nga pakasubo, kaga atong Sabado, Pebrero 14, niadtong Sabado, atong Biyernes, Pebrero 13, ako din pakasubo sa ato nga mga kapulisan dinhi sa Misamis Occidental sanglit na disgrasya man ang ato nga mga kapulisan nga gahimo sa ilang trabaho didto sa Don Victoriano. Busa akong gitunol akong pakasubo ngadto sa atong provincial director sa ato nga mga kapulisan ug ingon man usab sa ato nga pinalangga nga Gobernador Henry S. Waminal. Ug nalipay kayo ako nga siya mitubag dayon ug iyag yung gihatagan unsay arang aron mahupay ang kagul-anan sa mga namatyan nga mga banay. Ako po nga pasalamat sa ato nga mga kaparian ug mga parokyano sa mitabang alang sa iligan sa Typhoon Basyang. Atong hinumduman nga ang Archdiocese sa Osamis mihatag og more than 500,000 diha sa second kolekta o ingon man usab sa mga gikan sa panudlanan sa ato nga mga kaparian sa ilang kaugalingon nga bulsa. Ang atong mga pari doon naman po'y allowance. Unya, ilang yung gikuhaan ang ilang kaugalingon nga allowance ug ilang gipaambit sa mga nagkalisod-lisod nato nga mga igsuon dinha sa Iligan City, busa Iligan Diocese, busa sa ato nga mga kaparian, sa mga katawhan nga mibulig, kita nakapaambit more than 500,000 pesos alang sa mga nabiktima sa Bagyo Basyang. Salamat mga katawhan sa Archdiocese sa Osamis. Usbon ko ha, more than 500,000 pesos ang atong nahatag didto sa Diocese of Iligan alang nga matabangan ang mga nabiktima sa Bagyo Basyang. Ako pud nga kining pasalamat ngadto ni Ma'am Bibi Galieros ang
ato nga principal dinha sa Panaon Community High School, dinha sa Panaon tungod sa iyang pag-abi-abi sa ato nga mga principals sa Archdiocesan Commission on Education panahon sa Mancom nga gihimo didto sa Panaon Community High School. Busa ngadto usab ni Father Banit Cañete. Salamat kaayo. Salamat Father Banit sa imong gihatag nga bugas. Ako pong gipaambit sa DXDD o aron ilang magamit aron ihatag, ipaambit usab sa ilang nga anibersaryo sa pagka ika-56 katuig nga pagkahimugso sa DXDD. Busa Father Banit, salamat kayo sa tulo kasako nga bugas ug ang duha kasako akong gihatag didto sa DXDD ug ang usa ato sab kini nga pamalandungan kung asa nato kini ipaambit. Ug ako usab nga pasalamat usab nato sa ato nga mga vocation committee. Ang vocation committee nagtabang gayud pinaagi usab sa leadership ni Ma'am Joy Cañada ug ni Dr. Rosa Lantaka. Salamat jud kaayo kining ang ato nga mga eskwelahan pod sa Archdiocesan Commission on Education. Kuha na niya ang ACE ha ng 16 ka mga eskwelahan. Wala mahalakip ani ang usa sa mga dako nga universidad dinhi sa ato nga dakbayan. Ang ACE schools gahatag pud na sila sa seminaryo. Sa to pa ang uban mihatag og ingon ana para sa tong mga nag-eskwela mga kaparian dinha sa St. John Paul II College Seminary. Pero wala ni makatubag sa tanan nga panginahanglan ni tampo lamang ang Archdiocesan Commission on Education. Salamat usab sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated, pinagi ni Reverendo Padre Fernando Diding Aguilar Jr. o ni Dr. Rosa Lantaka. Ang Sacred Heart College of Calamba Incorporated mipaambit og 500,000 alang sa St. John Paul II College Seminary. Muna nga, salamat kaayo. Busa ato yun ay katuding 500,000 para dito sa kining para dito sa atong celebration di ay sa kining 75th anniversary. Sorry, nasayop da ko. Nakuyawan mo gud si Mr. Manuel Ronquillo nga namati nako karon ni atong taping kay nakuyawan siya kay 500,000. Ang 500,000 di ay para sa atong celebration sa 75th anniversary. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga mag-inampuay. Salamat Father Jason Panagiton sa imong paghalad sa imong kaugalingon dinha sa kuta kay gani ang kuta iya mang butangan atol nining pagsaulog sa 75th anniversary sa kining bust lawas sa bust ni Father Jose Ducos ug unya ingon usab iyang ninduton ang fence muna nga ang estimated cost almost 3 million pesos pero maningkamot si Father Jason o kinsa kadtong nakadungog kanako nining akong pamalandong bisag pila ka pesos atong itabang aron mamahimong maanindot ang ato nga pagtan-aw pare ba sa wellness park. Nindot kay ang wellness park madasigon ato pong dasigon ang atbang ni ana mao man ang Kuta Shrine. Ato yung buhaton nga ang Kuta Shrine usa gayud ka lugar din anaa ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, ingon usab ang atong Ginoo si Jesus ang atong manunubos. Padayon Father Jason Panagiton kadtong buot mo tabang sultihi lang si Sister Marichu Hermoso o ingon usab duula si Father Jason Panagiton. God bless, mabuhay tayong lahat.